No helmet, no driving policy sa dakbayan sa Talisay, hugot ngay patuman. Nasuta nga usa sa inungdan sa mga nangamatay sa disgrasya sa kadalanan, gumikan kay why helmet and driver. Si Chona Carion sa report. Niadto lang Hunyo 27, usa ka 51 anyos ka lalaki ang labing uwahing nakalas gumikan sa disgrasya sa Cebu South Coastal Road habig sa Sitio Uldog, Barangay Kansohong, Dakbayan sa Talisay. Patay si Simplicio Pugoy human mibangga sa laing motorsiklo. Nasayran nga padayon siyang nagpadagan bisan pa kun stop signal na. Wala kini nag-helmet, mao nga pagbangga nalagpot siya og nabagok, hinungdan sa iyang hinanaling kamatayon. Tungod niini, gusto ni Mayor Samsam Gulyas nga istriktohon ug dakpo na gyud ang mga nagmotorsiklo nga wala mag-helmet bisan asang dapit sa dakbayan. Sugod og mga adlaw hugot nang ipatuman ang no helmet, no driving dinhi sa dakbayan sa Talisay. Giawhag ang mga motorista nga mutuman na lang sa lagda sa trapiko aron dili makamulta. Sa pagstorya na mo ni Joy, ang gusto ta niya karon more on pagpahibaw, paghunong lang sa mga tao, man pagpahibaw nila na ugma, striktohon na namo ha. So para dili lang sila makalitan. Ganahan mi na kumulakaw, mumudagan sila diri sa Talisay, na safe sila. Kung di na to mahitabo ang nahitabo sa Uldog. 300 pesos ang multa sa madakpan nga wala mag-helmet. Mato ni Mayor Gulyas nga mas giuna niya ang no helmet policy kay iya unang ipa-review ang kalabot sa mga nakamotorsiklo nga adunay sakay nga mga bata. Nakasabot ang mayor nga kasagaran sa gamiton paghatod sa mga bata sa eskwelahan, mga motorsiklo man, apan gikanahanglan nga magsulob gyud sila og helmet. Among gibasa ang ordinansa sa Talisay, dili gyud siya specific kung unsa na helmet ang sulubon. Ang amo na lang, basta na lang siya protective headgear, mao lang sa amo ang hatagang importansya karon. Ang mga sakop sa City of Talisay Traffic Operation Development Authority gipaubos sa pagbansay-bansay karong adlaw ubos sa traffic czar na si Joy Tumulak. Gipasabot og gi-refresh ni Tumulak ang mga angayang buhaton isip usa ka traffic enforcer. Ang mga motorista sa dakbayan uyo na usab sa pagpatuman niini. Okay ra sad. Mas maayo kay safety. Okay ra para safety sa mga motorista. Posible lang. Kaya mo tumanon, ma'am. Kaya mas maayo naman para sa mga pasahero ba? Oh, pero ako sad. Oh. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.